Madami. Ay, kasi yung uyab siguro. Ila, dumasun ko. Gawa ng kape. Ayo. Ikaw nasad ko? Halos gibiki. Na out of data ko ba kayo kung iyag mo? Huwag ba akong kilig-kilig ngayon, Rod? Dali. Itarada. Ano? Ano? Bida. Kilig ka ba? May itarada niya. Ay, uyab siguro kayo. Ang buti kasi ikaw uyab ko ba? Ano yung katawa, babos alimpulo ba? Ay, sa pa dia, kabalo ka na. Tagsar tayo yung kapilog nga ni. Ada. Agyan tiga ba nga kita ni kiliki ka. Dula ka uyab-uyab, tarada naman eh. Hindi nga. Tagsar kita kilig ko na ni. Ko sa bangko. Ora, Dako, ng marikos muna. nabipang ko na idre. Ay tapo yung tinindog baganihan ro. Yung tinindog paling wala taw lah. Sumangga. Sige, tanaw. Ilugon mo ni. Lugol. Asa pa mo nagdit-dit pa na abupod? Kami? Oh. Buino si ko sa uyab ko. Nga nagagawal na. Dalaran ako siya sa kusloan tapos lag. Ay ko gid ni. Kami? Ay, kita mi siwol. Nya, ay, good mo mi. Di mi mag-violence, mag-violence mi. Yati, binasa ba nimo? Hindi si. Kaya po mo makita po sa semana po, bit-bit ninyo. Sa akong kabisi sa akong uyab no. Binas na kayo may makaupat ba? Sa isa ka semana. Kami, say, kada adlaw. Say, kada, sa isa ka semana, katulo, kaupat. Pero kasagaran, kada adlaw dyan, halos makita dyan kada adlaw. Ha? Yati ra. Kita di kada adlaw eh. Kami siya tayo sa quarter mi. Binuang mo na yung trabaho na. Kung sari ka. Mari ka uyab. Sabi na ko, di mo uyab at ang istoryahan. Binuang eh. Madami. Ayos, yung uyab siguro. Ayos, gumasun ko. Gawa ng kape.